kabaro mo ni. Kadlok sa dalan. Kagiyom. Mo ni bagong shortcut mga kabaro. Oh, 61 tama na. 54 plus 61. Pila? Mga kabaro, may hapon mga kabaro. No, karon mga kabaro na ako sa Palangob nga dalan mga barangay Langob. Ya kadto mga kabaro sa shrine to mga kabaro, pasubida sa shrine. Madug kalinan kay musundo ko ni misis mga kabaro no. Nga ako niagi ani daring dalan nga shortcut tung bag-o mga kabaro no. Og tanaw na to mga kabaro og let's go. O kining barangay Langob mga kabaro, grabe no. Daghan na kayo mga katanan nga nagtuko diri mga kabaro no. Sama ni mga kabaro. Happy Days Cafe outdoor dining, grabe. Overlooking sa Davao City mga kabaro no. Kung dito mo makaon mga kabaro, overlooking sa Davao City. Magkano mga kabaro, mayugi ka no. Kung makita nyo na mga kabaro, overlooking sa Davao City mga kabaro no? Oops, grabe. Sulit kayo mga kabaro, overlooking sa Davao City oh. Let's go. Grabe. Woo! Isang nabili na akong drone mga kabaro no? Pero makita ni mo no, ang view kanindot sa Davao City no? Puno pa sa green. Hoy, shout out amigo. Musta man? Okay ra? Una ko koy. Sikat ko niya kan ara dali mga kabaro. Vista view. Oy. Grabe kanindot. Overlooking niya muna mga kabaro sa Davao City. Dito sila nakita dito mga kabaro. Ya kini nga lugar, dili pa kay ni buntot diri dapita oy. Gamay pa na muyo diri kasagaran sa pagian sa ko ang kamera. Puro pa green. Yan, nagpagkahoy mga kabaro no. Oops. Dump truck, o vertical down to dump truck. Salamat koy. Ang pikas pala ni mga kabaro, magtuod no. Pikas. Pili mo nag-ihok diri ha. Magtuod, diri ka mo shortcut mga kabaro no. Ayaw niya po sa galinan. Lahi po ito nga shortcut pero mas lamang niya kung mag-iyan karon mga kabaro no. Kaya mura i-construct pa siya nga dalan. Kini kuha ko na kayo mga kabaro kini elementary school. Kini mo ilang barangay. Giusab ilang barangay mga kabaro. Giusab gimo sa third floor mga kabaro no now. Gimo third floor ang barangay hall diri sa Langob. Congrats Langob. Congrats sa atong sila no. Grabe sulit na kayo sila dito. Nindot na kayo. Kaya karon ang kuha ka man sa elementary school. Gimo third floor ng mga kabaro. Mga kabaro, Langob, Coffee Point. Muagi yung tago no, pero alanganin ang oras. Sa karon. Kung mo ni siguro nga paupos, kini wala ko istorya. Kanang adalan pamagtuod na mga kabaro, lapos ka po nagkalinan, pero kini gitudlo sa kong lintis kong kamera, kini mga kabaro, kini ang bagong shortcut no. Uy, downhill. Uy. Mga kabaro mo ni. Kadlok sa dalan. Kagiyom. Mo ni bagong shortcut mga kabaro no. Perting iyo ba? Na mga kabaro. Uy, kadlok dere. Mga kabaro. Motor no, magsugatan niya po nato na magmotor, magkadati. Hello te. Mayong muto. May muto, may hapon. Tingana ka power ang gimo ni mahal ko ka pangulo mga kabaro no. Kini sa una ni wala gini dalan diri ano. Karon pagka presidente ni Tatay Digong, grabe ang gihimo no.
muna makaingon ko usahay ba nga unta nung dili na unta may distance sa Tatay Digong. Kini sa una nga yuta mga kabaro no, makaingon kagway pulos ngano man. No, siguro ang kaabaw diri di mo agi, pero pagka presidente ni Tatay Digong mga kabaro. Ngani ang gikuan mga kabaro no, katong nga bukid area, katong nga remote area nga di na gid masudlan unta dapat oh. Para nato mga kabaro no, nga naga-vlog di na ta magian pero naagian mga kabaro tungo sa gitawag nga build program ni Tatay Digong mga kabaro no. Kung dili lang sa syudad niya gipakita, kung dili apil sa kabukiran mga kabaro no. Kay una man gud mo sinso ang lugar kung nanay karsada sama ani mga kabaro. Kaya naman ang ilang produkto tuloy-tuloy mga kabaro no, ang produkto. Kuning pasalamat kita nga ang atong presidente Tatay Digong. Pero sa nakita na ko mga kabaro, kining umaabot na si Elect Bongbong Marcos. Punta padayon tanan no para Pilipinas. Woo! Grabe na kanindot mga kabaro. Kunya mawala ka sa istorya o karon. Uy, kabugnaw naglatita oy. Oy mga kabaro. Sinisis mo pagkagin riya kay ako rin nag-aagin. At least makita nyo na yung vlog. Kaya unya pag uli na mo pikas ang liagi mga kabaro. Muli dari mga kabaro no? May baligya dari nga mga 100 square meter nga lote. Kapalit ko ba? Kanang gitawag nga balayan lang. Kaya naman pati mugnawa mga kabaro eh. Ang syudad mo mga kabaro alimuot na kayo no? Init. Muli mga kabaro diba? Muli ang ingon nga bagong shortcut nga dili ba gini nga nahumantanan mga kabaro no? Murag siguro na pa yung area dali nga wala ni mga kabaro diba? Kita nyo na kada mga kabaro na mga kabaro grabe siguro persada ka po ni mga kabaro no? Pero na kita nyo mga kabaro grabe ka nindot eh. Lapos ka po kalinan chip no? Dihara na dapita kanto ba nang agianan strain? Ha? Tanil Road? Okay. Uy, mabaro Tanil Road. Unik. Road kayo eh. Tanil Road ito yung mabaro na mabaro. Walang bukit. Bakit ka buwan? Kinsay magtuwan yung butang agala no? Tunga-tunga sa lasang na. Karon, doy, grabe. Sulit kayo, inindot na kayo. Mag-vlog dahil ko karon sa karon ununaan ako ano yung mga kabaro ba diri haborang magsibatsi pa rin siya kaya na lagi ginakonstruct pa mga kabaro pero bisa gili kasi nagaliligong ang presidente magpalayo rin no ang proyekto na nasugdan ang may saad ni President Bongbong Marcos sa itong mga nasugdan ni Tatay Digong iyak pa ba no? Grabe, saludo po ni Tatay Digong dito ang barang grabe dito walang usahay isa kung balik yung istorya makaingon sa mga punta no? Dili na, wala na kamyo ang presidente no? Oo, grabe lagi dari kalau lusot mga baro kaya nga dalan sa amigos sa lusot let's go hey sa amigos ano sa amigos mga baro elementary school lang
ini. Bilaw National High School ba din mga kabaro no? Ya katong dito sa Surkatanan ginato dito sa Ubos sa kanto, sa Bigos diri ang Pino na ini. Yan, tara. Tara no, bilang gabi ano. Ay te, pilang durian te? 25. Ang kilo? Oh. Unsay variety? Unsay variety? Ha? Lami na siya te? Sige na, papalitan ako isa say. Ah, grabe, pinahukto na yun. Isa lang yung mga isa. Isa lang kabuhok ako ang paliton. Asa may lami ana, pinakalami. Murag lami gini lang durian dari ano. Yung mga kabaro no, paway sa mga kabaro, murag sakit akong lubot. Asa may putlong ani nga lami? Puro ba lami eh? Puro lami ni. Lami gini siya tanan no. Sus lamian ito. Puro lami. Asa man ani? Kana lang 1 kilo lang. Ay mga duha ana. Ano? Kana. Sige daw timbangan daw ti. Murag 1 kilo ra na ba? Oh. Tagbila po niyo manggusti ng kilo. 70. 70. Di pwede sa sinta. Nawa. Wala sa 75 ako kapital. Giordi. Pila 54 oh. Sige 54. Ang problema na ron bukon. Ay lagbuka. Oh. Kay butang yung lag PCT kay akong higot sa kuang motor. Hmm. Hmm. Pwede tilawan te? Ha? Pwede tilawan? Ayan, hindi. Ha? Oh, imo pila matag. Murag butang mo kag isang isa na long. Tagisang isa. Malagi. Sige. Tagaay kog. Ila. 1 kilo po ani. Di gid pwede tilawan isa ka buka ni. Yan. Oh, yan. Dali ko man yung timbang. Pinay ko ko na nakulong. Ay sige padayon. Tulog pa rin yan. Tinawag ko na ako. Hello nanay. Nanay. Oh, di na ka ni mahagbong og motor ko te. 54 plus 1 kilo ani te. Gusto ko mo tilaw ani og baro no. Kining Oh, ikaw na yung pili oh. ah? Basi ako yung pili te, magmahay ka. Eh pilian akong nindot daw. Pili kayo. Ako yung pili no. Sige. Oops. 54, 1 kilo lang mo ha? 1 kilo lang ako ah. 54 plus 70. Pila man kabuk 1 kilo ani? Ano lang? Ha? 12. 12 kabuk te? 24 ha? Hala nagisi ang si Lupin. Parang sa pa. Natitimbang sa dawi. Pila? Ang kumain, kumain ko ngayon. Ha? Ang kumain. Dako pagkuwang. Sige. Tilawan unta nako ba? Basi tamis ra mo kayo siya. Malay diabetes unya ko ba? Tumaya pa ni mo si Lupin. Ay wa kay. Wala ko dako. Dako diha. Oh, palit pa ko eh. Sira. Oh, kuha pa isa. Ay isa man. Sige daw. Wala. Uy ka. Ay dako. No. Pila? Oh 61 tama na. 54 plus 61. Pila? 11, 15 ka. Ili- 150. 115. 115. Isulod ni mo diha? Ha? Isulod ni mo diha? I-try na to kung maigo. Right? Ha? Kasi di ni maigo ba? Isulod lagi. Sure na maigo na? Isulod lagi. Oh. Masige na maigo ba? No, sulod na to. Kaya parang ang durian lang ang atong tilawan sa na ako ni oy. Oh, bitaw. Kay layo ba ya itong amuha, di na mauli. Paguli ah. Ha? Lagi na ako, kasi ko Tilawan daw, baro do.
Kaslom. Ikaw, mag-ina. Pork lang. Nah, bro. Kalami. Oo. Pila na yung saging? Saging? Oo. Dinangay? Oh. 22 ang kilo anang isa kasipi. Kani gagmay. Kung may sipi, tag-suot ang kilo. Kani may 22. Kini ang kilo 22 ani. 22 ang kilo. Sila. Basig isa gatos pud ni. No. Dahil na to no. Sige. Ito. So, 52 ra. 52? 52. Sige, 52. Sure na ni 52. Butay PC ite. Oh. Sa Oh, yun ni kalburo lo. ha? Wala kalburo. Away lami, away kalburo. Asa may lami? Mga katong na kalburo o wala? Kanang wala. Lami gini ni way kalburo di ay. Sige. Wag baro no. Nati bayad di. Skip ito. Nya, mato na ko. Okay, naman. Ay. Sala punuan as kung bago eh. Magisi ni ba? Salamat ha. Yung mga baro no, namalit di ko ganing ang hapit ko mga baro no. Kay og karon mao ni akong ginaingon. Dili pwede isang itindi mong kuan, motor. Try na ko, te. Uy. Bro, di ni pwede ba? Dabaw pa ba ako? Okay, salamat ha. Basig di pa ni makaon yung durian. Dili. Oh, no, ito lagi dito. Ano nga mo karon? Nga lami. Nga te lami te. Okay. Alright. Kita ko gusto akong plaster no. Oh, let's go. Mana ko te? Uy. Uy. Okay. Ay, ang barolo sa Nigos. Papo kabalo. Kasi hindi mao ang kantong akong gina-expect no. Napatay bro, di ini mauba. Patay. Kasi mabalik ko dito sa kuha no. No. Kaya to. Ito sa'yo pa man. Ano yung albaro? Ano ni ang resulta? Resulta sa kalaagan. Karon. Matay duda ko ani, murag dili ni sa kato kong gina-expect ba nga natugkog ano sa Migos. Murag napalayo ako mga kabaro no. Katana ko be. First time na ako kay kasagaran man ko dito ko niagi sa street kanina. Katong sa may Kalinan mga kabaro no, katong street nga apo gadalan karon. Nagpalos amigos ko, abi na ko kung kayo siya sa kanto. Utana ba? Te, pwede mong utana? Lapos sa kanto Los Amigos? Exit lang. Exit lang. Ah, sige, salamat ha. Ah, kabaro no. Ngayon yung mong utana tanong kay ingon si Kuan. Ingon sila. Wais daw tong nagtatanong. Tama ba to siya? O tama to? Okay. Okay ni Main, kung makita ni mo ni nga vlog, Main. Grabe, nagtuyok-tuyok ako. Kung tano, di ko katawan sa mga asawa. Okay. Mura din tuyok ko ba? Nagduda ko ba? Diretso na ko itong adalan ganina. Lapos ako galina, no? Pero,
kay kini lagi Budiscovery Tagalan. Budiscovery Tagalan, yan ni gid mga kabaro, no? Alright. Oops, patay. Hinay lang ang di. Oh, agay kasakit sa durian. Oh, ni karon. Sama di durian, no. Uy. Pusok dito mga kabaro na. Tama dito durian. Naku ano? Nalugpot ang durian agay na. Aray kakakit. Oh ni ginayon. Agay katwatsing. Uy, sa amigos. Doon lang ko sa kanto mga kabaro. Nakita na akong kanto. Kita oy. Ako sa nipil ang sakit no kay labi kini masakit. Ipili mo nga masakitan ka. Kaysa dili mo ipil nga masakitan ka. Alright, huwag ko. Gisakita oy. Woo! Oh, niya kuyon. Usahay. Masakitan kita usahay no, pero sakit juga ini. Durian. Oh, niya ang ginaingon. Ang usahay masakitan kita. Aroy, kapdos. Ito eh. Oh, niya kuyon. Murag kanto na mga kabaro, no? Kanto Los Amigos. Murag pila na ka minuto niya kong vlog. Tara to mga kabaro. Pila na sa minuto. Oy, 39 minutos. 39 minutos. Kinahanglan magkita namin ni Mrs. ani before 1 hour. Sakit. Ah, kabaro. Hey. Hinay lang ko mga kabaro, no? Kay batse niya. Kung saging nga organic nga. Uy, saan man diriya? I love Los Amigos night market. Alright, nyara. Ano yung magbaro? I love Los Amigos night market. Okay. Itry ka na ako no. Mutahan na tadi sa mura sila. Open. Sa karon. Sarado sila no. Hindi pa parking space. Tayo na to. Sulod. Okay. Oh, kailan ko masama the food. Oy, tara. Hoy, unsa oras diri magsugod? Nagsugod diri ay. Okay. Thank you. Mga kabaro mo ni. Okay, nagsugod diri net market no. Ya, so nakita na ko mga kabaro. Wala pa tao no. Uy. Yung din na sila night market diri sa kuan, Los Amigos. Nya nakabutang niya. I love LA night market. Pwede po siya matawag og Los Angeles. Los Angeles night market. Oh, let's go. Kanto na jud ko mga kabaro, no? Wadama, no? Nabot ako sa kanto. Nabot ako sa kanto. Nya patuota, pakalinan mga kabaro, no? Oops. Oy. Ay, kabaro. Oy. Oops. Kaya na ako pakalinan. Oy, trato na lang gasolina dari 82. Trato lang gasolina dari. Oy, kalinan no, kalinan. Sa mga wala kanin kalinan mo, yan nag-voice kalinan no. Nyarong orasa. Ano na yung mga pag-traffic nga ginagpay nga traffic mga kabaro. Nyarong orasa. Sa karon. Oops. Oh, to, diri kas magtuod lagi mo lusot. Kinahanglan nga lagi traffic panagsa no. Ayan. Ay duha na ginagabot Jollibee diri sa kalinan. Nakalinan na kabaro. Right. Mo indagway sa kalinan sa dugay na kay wa kauli og kalinan. Sa kato mga ilang na jud ka tuig nga wa kauli, mo indagway mga kabaro sa kalinan. Uy, mo ni. Ang title na ko ani nga vlog, Dalan Paingon og Kalinan. Bagong dalan paingon og Kalinan. Alright. Mo ni Kalinan mga kabaro. Uy.
Kalinan. Ah. Naga. Pero pinaghalan ng establishment ko diri sa Kalinan, eh. Solid na kayo, you know. Kuya na siya masyudad ang Kalinan, no? Pero yung syudad siya, wala pa yung building na tag-as. Dili. Wala na siya, oh. Wala na siya, Panabo. Tama ba ko? Panabo? Panabo. Ay, naman yung mga building taga sa Panabo. Ah, morning drive-thru Jollibee dahil sa Kalinan. Oh, okay. Ano ang baro? Drive-thru Jollibee sa Kalinan, no? Uy. May, baka naman, may mga unta diha, may drive-thru. Drive-thru Jollibee. Okay, si Sister Market, mga baro. Huwag sa karon, hindi nalubat na niyang battery na, mag-isiyog istorya. Wala ko! Tala. Oops. Oh, pasensya na mga kabaro, parang sana mag-upload ang inyong amigo, no? Ang inyong kabaro. Kay, naman ko tayo trabaho mga kabaro. Yan. Siyempre, akong out hapon na. Yan, hindi naman po pwede mga kabaro. Perminti na lang tayo mag-vlog mga kabaro. Kaya ano, dapat ay duty nga giatima, no? Kaya, ang atong mag-vlog mga kabaro, magilingon nga, nag-income. Siguro, kung mag-income na siya, pwede na ako mag full-time vlogger. Lagi ako ginawag full-time vlogger. Ano yung mga baro? Oops. Sa karon. Oy. Muli mo ta sa office ni Mrs. No? Gawin. Office ni Mrs. Hindi ko pwede. Mas maputoy na ito itong bagong dalan paingon sa Kalinan. Right, dirita. Oops. Hoy. Abinuha. Nagmamali diri ako. Magtawagan na to si Mrs. ko to. Tawagan to ni istorya Mrs. Anamos ka. Ano ko suluyo. May opisina, no? Di ka magpaagtang kayo sa silang opisina, no? Oops. Ano bumigay niya si Radia? Brother. May nakaganahan ako sa utok ko, no? Kaya hindi ko kalimut yung tao ko. Yawa nila. Hindi kalimut yung tao. Labi nagtao nga na ako'y kasuko. Hindi na ko balikan. Wala no? Kalinan District. Morning. Kalinan District. Morning dagway ang baro. Kalinan District Hall. Pare no? Kaya ako sa nila lagi bagong tupo diri. Sila ay bagong monumento mga kabaro, no? Ni Andres Bonifacio ug ni Jose Rizal. Uy, kagwapo no? Bagong monumento. At bang silang karo? Tubangan na gid sila ang Kalinan District Hall. Right? Tapon mong Kalinan. Kalinan. Padayon sa paglambo Kalinan. Ug diri ko nakapagupit ko diri ganahan ko sila kanan. Mo dito sa Luyo. Wala sina ni Mrs. no. Dito sa Luyo again. Mani lang barangay Hall. Dili kay Kalinan District Hall. Or Kalinan barangay Hall. Kalinan District Hall. Kalinan. Sa karon. Oops. Miss call. School ako magbaro, no? May hapon niya. Oops. School ako magbaro, no? Oops. Karon, asa to kong cellphone, dala. Oops. Hindi ko yung tawagan ko. Ato lang ikaw, no? Mrs. Ring na. Ring na, no? Mine. Sa karon mga kabaro, nakita namin ni Mrs. mga kabaro, no? O Mine, kumusta ang duty, Mine? Okay lang. Okay lang. Kung karon mga kabaro, mali mong karga mga kabaro. Bugas, durian, kung saan na durian? Saging, tinapa mga kabaro. Kung karon, nahagi ni Mrs. dari sa Buko halo-halo mga kabaro sa may San Roque, Kalinan, Davao City. Kung saan lamig kayo diri, Mine? Special lang. Special. Pero mga bilno na dito. Pilno na diri
Yung mga baro, no, mag-update lang yung mga baro, no. Ay, mga baro, no, ang buko halo-halo, mga baro, no. This is oh, let's eat. Pinabayran niyo may. 180. Ha? 180. At ang nagbinta isa. Oh. Alam mo, bugkayo, no? Ha? Ang ginabili ng mga kabaro, no? No. Ang ginabili. Grabe. Pakaunan ng buwan ba? Halo-halo. Manguli na yung mga kabaro, no? Oh, let's go. Mga kabaro na lang is baloy mga kabaro, no? Oh, sa karo na mong kinay, doy, kinay. Kumusta man ha? Sa main? Main, ano sa'yo mga giluto niyo, main? Ngit-ngit man. Saan giluto niyo mo? Iginit niyo mo ang Tuna, macaroni yung macaroni tuna. Ganyan buntag ni? Oh, akong giluto. Okay, okay. Ganyan buntag yung giluto. Mga kabaro, no mo, sign off na ko mga kabaro. Daghang salamat sa daghang salamat sa pagkuyog sa vlog na ako mga kabaro, no. Og Ikaw niya? see you Next video. next video og see you next road trip mga kabaro, no.